Maing uto ka na itong tanan o sa tanan na tigpaminaw o tigtanaw sa ato ang media na diri karon. Ang atong wala man tayo kabaguhan as usual kung unsay mga mandato nato, kung unsay mga standard operating procedures ato mang ipatuman. O tungod nining bag-ong jail facility, mapalambo na to ang ato ang care sa custody sa ato ang mga person deprived of liberty. So sa sunod mahitabo na kuan naman na nag-curate na bising na unsay sunod sir kanus ay mabalhin ang mga PDLs. Magpaabot pa mi sa direction o guidance sa ato ang provincial government o Misamis Oriental, depende sa kay GOB kung unsa ang order. Pila na lang tanan sir ang PDLs? As of now, ang body count na to 160 PDLs. Kani sir, pinaka PDL sa makater ani? Makater ni siya o kanang hamugaway base sa kanang standard sa abroad 2,000. Pero kung imo ni siyang tuyoon, pwede ni maka-cater og 4,000. So sa count sa by room, ang kuan sa ato ang contractor sa engineering 2,000 na PDL. Ang ratio sir per cell sa pila ang ratio? Ang isa ka silda mo kuan og upat naapoy uban nga silda nga duha. Di naapod tay mga conjugal rooms ang katong registered nga mga magtiayon pwede ra nga magbisita o magkuan sila ato sa mga conjugal rooms. Sa ilahang kanang kuan sir kanang mga CRs, comfort room sir no, sa ato ang mga PDL sa pamaagyan na. It's a cell na ay laboratory na ay para pang toothbrush nila na ay sink na apoy CR kada silda. Sir naay ganing healthcare nga building na batay mga standby nga mga doctors, nurses. Unsay pamaagi pohon? As of the moment ang atong health station led by our 3 nurses. So wala pa may doktor sa among ang provincial jail. Anyway, ang among direct coordination and contact naaman sa provincial health office o sa Initaw health office. So diha lang may magkuan kung needed nga sa ato ang mga doktor pwede na ma-address. But later on, kung unsa bagay kuan dire, pwede ra na nato ma-request o mapabutangan og doktor. Ayun sir, napo tay techbook sir no nga building. Ang mga motudlo pod sir. Ang tickbook dugay naman na nato nga gina-implement sa ato ang facility dito sa Obos nga nagkandak og mga technical and vocational courses pinaagi sa TESDA o other supporters nga ato ang mga PDL ginatudloan og mga technical courses sama sa electrical, electrician, welding o naputay kanang nakagraduate sa kanang sa DepEd kanang ALS Alternative Learning System. Sir, natong sa judiciary o sa trial kaning courts natay courts dire sa admin building na gi-dedicate nga duha ka space nga pwede himuon nga courtroom. So pwede na dire mag-hearing, dili na mag-travel. Okay. So katong mga provincial na to prosecutors sir, na sila pwede ilahagi ng business. Ang set-up nila murag naaman po na sila mga assign nga prosecutor sa kada distrito. So pwede na siguro nga maka-attend dire. Sir, nakipangutana ka ng igo ba itong personal sa security din nga mahatag? Labi na kada ko kayo. Enough man, then tungod sa kadako sa pasilidad o kuan, so ato sang timbang-timbangon ug atong i-analyze kung doon na ba'y panginahanglan. So, doon ay hiring ka rin, sir, going sa MOPG? Ato pa nang i-clear sa ato ang governor kay siya mang appointing authority o sa atong HR. Then, i-kuan man sa technical working group kung unsay angay nga pagabuhaton. Sa ina ni kadako nga pasilidad, sir, pila ka security personnel ang giginhanglan? Sa conservative na estimate, pwede ra ang 104 kay amo naman ning ihap, so enough na ng 104 na. So karon andam ng 104 sir galing buksan. Ready man tadaan na naman tay personahe ana daan. Ayun sir, sa sugtanan pod sa mga prison cell sir no. Kani nga pareha ba ni sila mga sukod o aduna po tay laing prison cell nga pareha nang gikabutyag nila nga kung naay mga dagkong tao nga mapriso naay special treatment. Naatay mga uban nga cell nga sa specialized nga tao pero gamay ra sila mura o every wing na ay dedicated nga tagduha. Then pero ang kada cell kuan siya kanang pwede sa dagko, pwede sa gagmay. Kay kuan man siya standard.
Ayun. Wapo man siya nga kuan mura bitaw pareha sa Amerika. Sir, bago na atong facility, layo na sa syudad, layo na sa uban nga establishment, so posible ba mukunhod ang atong mga kontrabando, illegal nga droga? Dako kayo ng posibilidad kay makita mo nga sa pagsulod pa lang pila ka security areas o daghan pamaagi nga ma-check nato sila. Ayan. Thank you, sir. Thank you.